Ipalusad iya sa bikuranan na mga ating o ipagtaas iya ang kapagpagpano. At mga tutong yamin busog si magkupay na mga butang. Ang salapihanan, iya ipaulit na waray isdala.
nanganak ang anak na babae. Dasang iyang maglakay, siya man si Ulawan, ang iyang alawi nga ang mga Hisueta nga singadto pag-evangelize. Ang mga punto nga este, tikang diniya iyo. Tikang diniya iyo. Tikang kapalapag. Sanglit damo na salamat. Dili kami mga kabayan, itong gautan. Bisan po ko na sa rin nga gifted to hear. Pero sobra ito ang kay itong kultura, itong panlantaw, itong kinabuhi, itong pagsaksing kinabuhi, waray masama kailang kinabuhi inusa ang Kristiyano. Kinabuhi na evangelize. 2,000 years na kita, ikangan para ni Kristo, kapin, waray pa makakapag-approximate itong kamaupay, itong panlantaw, itong kinabuhi, itong paglaong inusa na Kristiyano. Labi ka maupay na kultura. Nakakatalwas, nakakalipay. Usahin nga damo nga mag-upay. Usahin nga damo nga mag-upay. Amoy ni nga atong pagkilala in usa nga higugmaon nga heroy. Upay. Di ka natutugtog nga dagana. Atong igiluupoy. We witness to the truth. Kung ano ka mahigugmaon, kamaupay, ini nga atong tuluuhan. Ang kamatuuran, ini higugmaon naton nga iruwe. Bago pa ni Pope Francis, Didakan Maria, nagkasurapo, ang Diyos kinuha hinlawas, Didakan Maria Santissima. Di dahil usa nga babae, di dahil usang babae. Ug ang tao man liwa, nagamayada ang posibilidad, hindi gayon ipaglaom nga makaambit ang kinaihan Diyos. Di da maghihapon kan Kristo, of course, nga na tao, di da kan Maria. See how beautiful it is? How beautiful it is. Ang atong lawas, di da kita pakaangkin hiton nga pagsulod ng Diyos ang atong lawas, pinaagi kan Maria Santissima. Pinaagi kan Maria Santissima.
kabugtuan, pagkampo mamong ay ninako ng iyuhalan, karawaton sa Diyos amay mga kagarahon. Karawatong unta sa ginamahala, at sa iyong makamot, sa pagdaya magumaya sa nyagaan, sa pagpulsan at kapayan sa bukod sa simbahan. Kay Santo nga gabi sa paglingwa sa iya, kinuha sa sintinapay, nan sa imo nagpasalamat o nagdaig, iya gipinit-pinit o hinatag sa niya mga tinunan na nagsiring. Karautan niyo, nan kaon ng mga tanan sini, kay amoy niya na akong lawas, kay tutubyan tungod sa iyo. Kauman sa panihapon, iya kinuha ang kalis na napasalamat ang nagdayog sa imo. Dinadal sa niya mga tinunan na nagsiring. Karautan niyo, nga ninong kamungatanan sini. Kaya amoy niya nirimnan sa nakong dugo. Ang dugo sa bakog waray pagkapapas kagin sa aran. Ngay guula tungod sa iyo sa katanan ng mga tao. Basig mapasaylo ang mga sala. Buhatay ninyo ngay lumduman sa akon. Sa pagdumdum Ginoo sa kamatayon sa imo anak sa pagtubos sa amin, sa iya pagkabanhaw pagsaka sa langit, namumulat kami sa niya pagbalik. Amon ginihimo ini nga buhi ug puraw nga halad, sin pagpasalamat sa imo. Simplati nga mapaunguron, ini nga halad sa nimo simbahan, ug ini nga unong nga nakapahimuot sa imo, nga nitugot nga kami adton ginbubusog, sa lawas sa dugo sa nimo anak, mapuno sa niya Espiritu Santo, nga maging usa nga lawas o usa nga Espiritu, didakan Kristo.
aming